Mayong gabi sa matag usa kanato. Welcome sa atong panagtigom dinhi sa Herald of Grace Covenant Bible Church of Cavite alang sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo. Ug ako usab nga gitay kini nga kahigayunan sa pag-greet sa atong mga kaigsuonan sa Davao City. When you are in Davao, we have Herald of Grace Covenant Bible Fellowship of Davao. Sa Cebu, sa Naga City, Herald of Grace Covenant Bible Fellowship of Cebu. Sa Kuwait, Herald of Grace Covenant Bible Fellowship of Kuwait. Dito sa Middle East, sa Bella Vista, General Trias City, Herald of Grace Covenant Bible Fellowship of Bella Vista. Ug sa Dakbayan sa Iligan, One Voice Christian Fellowship of Iligan City. So greetings sa tanang mga kaigsuonan ug mga kahigalaan. And if you are in those places, we gladly invite you. We warmly invite you to join the worship gatherings of our brethren over there. So once again, welcome sa atong pagpamalandong sa pulong sa Ginoo nining taknaa ug hinaot nga ang balang espiritu mao ang mga panglihok sa atong taliwala karon samtang ibat-bat ang iyang pulong. Apan sa dili pa mag-awit una kita og usa ka himno, and it's called Savior More Than Life to Me. Jesus, manluluwas ko, nagadul-dul ko nimo, ang hamili mong dugo, igahilo-hilo ka na ko, sa tanang panahon, balaan ako, Jesus, ang ay sukod, ipaligon-ligon ka na ko, sa pagpaning kamot ko, nagasalig-salig ka nimo, aron dili mawala, ikans dalan-dalang palaan, sa tanang panahon, palaan ako, Jesus, ang hugma mo ay sukod, ipaligon-ligon ka na ko, dugangi ang hugma ko, alang nimo, O Jesus, hangtod nga makita ko, ang mahayag-hayag mong nawong, sa tanang panahon, balaan ako, Jesus, ang hugma mo ay sukod, ipaligon-ligon ka na ko. Magampo kita. O labing gamhanan nga Dios, kami nagasalig kanimo, nagadayig kanimo, nagatamod kanimo, ning takna sa kagabhion among gipangayo o Dios ang imong gamhanan nga pagpanglihok sa among panagtigom alang sa pagpamalandong sa imong pulong. O gumikan kay nagsalig kami sa gahom sa imong pulong, mas hait pa kini sa espada nga duhay sulab. Nalipay kami o Dios nga ibat-bat kini tungod kay nasayod kami nga dili kini mobalik kanimo sa walay kapuslanan o Dios. Hinaot nga mo sangpot kini sa kaluwasan sa tanan nga mga nakapaminaw ni ning takna sa kagabhion. Tabangi ang imong sulugoon o Dios. In Jesus name we pray. Amen and amen. Alang sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo niining takna, please turn with me to Psalm chapter 5 verses 1 hangtod sa 12. Salmo kapitulo 5 bersikulo 1 hangtod sa 12, whole chapter. Apan sa dili pa akong gipaabot once again ang akong pagpanimbaya sa akong 94 years old nga lolo nga si Isabelo Laures Sr. Psalm chapter 5 verse 1 hangtod sa verse 12. Ang giingon dinhi, dungga in taon ako o Ginoo,
ug tagda ang akong pag-agulo. O akong hari ug akong Dios, pamatia ang akong pagtuaw ug pag-ampo. Sa kabuntagon o Ginoo, dungga ang akong pag-ampo. Sa kabuntagon nag-andam akong mga halad ug naghulat ako kanimo. Dios ka nga dili mahimuot sa dautan ug kanimo walay dapit ang kahiwian. Dili kabuot nga moatubang kanimo ang mapahitas-on. Gikasilagan mo ang tanang mga dautan. Gilaglag mo ang mga bakakon, gisalikway mo ang mga bangis ug limbungan. Apan tungod sa dako mong gugma, makasulod ako sa imong balay. Makasimba ako kanimo diha sa imong templo uban sa dakong pagtahod. O Ginoo, tudloi ako pagbuhat sa imong kabubuton ug sa tulid mong dalan pasubaya ako kay nag-atang kanako ang akong mga kaaway. Ang pulong sa akong mga kaaway pulos bakak. Ug buot lamang silang maghimog kadaot. Ang ilang baba daw abling lubnganan ug maayo silang muulog-ulog. Siluti sila o Dios, maunay unta sila sa dautan nilang laraw. Isalikway sila tungod sa ilang kasalanan ug sa ilang pagsupak kanimo. Apan magmalipayon gayod ang mudangop kanimo ug mag-awit sila kanunay tungod sa kalipay. Ang nahigugma kanimo imo gayong panalipdan ug sila magmalipayon diha lamang kanimo. Gipanalanginan mo sila o Ginoo, ang mga matarong ug ang imong gugma na nalipod kanila sama sa taming. Ang matarong ug ang imong gugma na nalipod kanila sama sa taming. May the Lord bless the proclamation of His word at this moment. Ang dalan sa kinabuhi sa tawo niining kalibutan na mga kaigsuonan, mga kahigalaan, lahi-lahi ang atong dalan nga gilaktan apan usa lamang gayud ang focus niini. Aron malipay ang atong kinasuluran, aron makabaton kita og katagbawan, safety, fulfillment. Lain-lain ang atong linya sa kinabuhi pero usa ra gyud ang focus nga malipay ta, nga mag-enjoy ta, nga secure ta, fulfilled ta sa ato ang kinabuhi. Isip mga bata, nakita nato kini sa nature, sa atong pamilya, sa atong pagsulod sa teenage years. Mugawas na kita sa atong pamilya, unya mo explore na kita sa kalibutan. Ang kalibutan nagsaad og daghan kaayong mga tamis nga saad kanato. Ang kalibutan nagsaad nga ang kalipay anaa sa mga kabtangan, anaa sa mga pleasure, anaa sa kaning musikat ka diri sa kalibutan. Ang kalibutan nagsaad usab og safety ug seguridad diha sa kwarta ug sa gahom ug kadungganan. Ang kalibutan nagsaad usab og fulfillment pinaagi sa pagsaad kanato nga kun maangko nato ang mga material nga atong gikinahanglan, mga butang, it will satisfy our inner longing. So mao kini ang dalan nga gisubay sa mga katawhan by nature. Mao kini ang dalan sa natural nga mga tawo. Ang tawag niini mga kaigsunan, world-centered life. Nakasentro ra gyud sa mga kabtangan, sa mga butang, mga kalipay, kahidlaw niining kalibutana. Now, adunay lahi nga dalan, mga kaigsuunan. Ang desire usab niini, ang gitinguha usab niini nga dalan, mao ang kalipay, mao ang safety, mao usab ang fulfillment. Pero kini nga dalan lahi sa akong gihisgutan kaganina, gumikan kay kini nga dalan nakasentro sa atong Dios. Kini nga dalan nagsaad kanato og kalipay pinaagi sa kasing-kasing nga binag-o. O kini nga dalan nagsaad kanato og katagbawan kung atong makita nga si Kristo lamang ang pinakadakong kabtangan nga mabatunan sa bisan kinsa. Kini nga dalan nga tul-id mga kaigsuunan nagsaad kanato kini og seguridad pinaagi sa gamhanan nga Dios nga nagbuhat sa tanang mga butang nga siya maoy magsustenar kanato hangtod sa katapusan. Kini nga tul-id nga dalan mga kaigsuonan naghatag kanato og katagbawan pinaagi sa relationship nato sa atong magbubuhat kung ato siyang mailhan sa atong kinabuhi. Mao kini ang dalan
sa mga tawo nga nakaila gayod sa atong Ginoong Hesukristo. Mao kini ang gitawag og God-centered life. Kini nga Salmo kapitulo 5, naga-describe kini niining dalana. Dalan nga nakasentro gayod sa atong buhi nga Dios. Huot nga dalan mga kaigsuonan, pero dalan kini sa kalipay, dalan kini sa kinabuhi. Gisulat kini ni Haring David mga kaigsuonan, and nang hinaot kita nga ablihan sa Ginoo ang atong mga mata aron atong makita ang kaanindot niini nga dalan kining God-centered life. Ug kung makita nato ang kaanindot niini nga dalan, ato kining tinguhaon ug ato gayud kining laktan sa atong kinabuhi. Adunay upat ka bahin ang atong pagpamalandong niining taknaa. Una, persistent prayer, makanunayon nga mga pag-ampo. Ikaduha, pursuit of God, nagapangita kanunay sa Dios. Ikatulo, protection of God's glory, atong giampingan ang kahimayaan sa Dios. Ug ikaupat, praise of God, pagdayig sa atong buhi nga Dios. Ug hinaot nga tabangan kita sa balaang espiritu sa atong pagpamalandong niining taknaa. Mudangat na kita sa unang punto, persistent prayer. Ang God-centered life mga kaigsuunan, nagpadayon, makanunayon gayud diha sa mga pag-ampo. Mao kini gipadayag sa bersikulo 1 hangtod sa 6. The godly person gives himself to continual prayer, makanunayon nga pag-ampo. Makita nato kini sa kinabuhi ni David. Prioridad gayud niya sa sayong kabuntagon o kalipay niya ang mag-ampo. Psalm chapter 5 verse 3 ang giingon dinhi, sa kabuntagon o Ginoo, dungga ang akong pag-ampo. Sa kabuntagon nag-andam akog mga halad ug naghulat ako kanimo. So natulog si David diha sa kalinaw ug mibangon siya sa matag buntag nga aduna siya'y confidence nga nangita sa dagway sa atong buhi nga Dios. Ug mainiton gayud nga gibatbat ni David kining iyang pamalandong sa iyang kasing-kasing. Psalm chapter 5 verse 1. Dungga intawon ako o Ginoo ug tagda ang akong pag-agulo. So, in other words, mimata si David sa matag buntag nga ang iyang kalag nagahangad lamang gayod sa atong Dios. Nagayangu-ngo gayod sa atong Dios. Sa kabuntagon akong ibayaw kanimo ang akong pag-ampo ug mohangad ako kanimo. Ang mga katawhan sa Ginoo kinahanglan nga ang atong kalag, ang atong dagway ato lamang gayong itutok sa atong buhi nga Dios. Matud pa sa Psalm 121 verse 1 and 2, ang giingon dinhi, milantaw ako sa kabukiran ug nangutana, diin magikan ang akong panabang. Ang akong panabang naggikan sa Ginoo nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. So niini nga butang mga kaigsuunan, atong buhaton ang buluhaton nato sa matag adlaw nga aduna kitay confidence gumikan kay nagatutok kita sa atong Ginoong Hesukristo. Mao kini ang kasing-kasing sa taong matarong. Mao kini ang naga-define sa mga katawhan sa Ginoo, mainampuon, walay tinuod nga Kristohanon nga wala nagkinabuhi diha sa mga pag-ampo. Matod pa ni Robert Mary McCheyne, ang giingon niya, kung unsa ang usa ka tawo sa iyang mga tuhod at tubangan sa Ginoo, mao nagayod kana siya ug wala nay madugang pa. Meaning to say, kung mainampuon ang usa ka tawo, ang buot ipasabot tinuod niyang nailhan ang atong buhi nga Dios. Matod pa ni Martin Lloyd Jones, wala nay lain pang makasaysay sa kamatuuran mahitungod kanato isip mga Kristohanon sama kabugat sa atong pagka-mainampuon. So, ang prayerfulness usa kana sa mga pamatuod nga kita nakaila gayod sa atong buhi nga Dios. Ug nagampo si David, dili ingon og yama lang siya, minimorize nga pagampo. No, mainiton gayod siyang nagampo. Ang iyang giingon dinhi, paminawa ako, kaluyi ako, dungga ako. Bersikulo 2, o akong hari ug akong Dios, pamatia ang akong pagtuaw ug pagampo. So ang pagampo ni Haring David, dili kini
ingon og basta-basta lang nga gayama-iyama siya mga kaigsuunan. Importante gayud kaayo ang iyang giyangungo sa atong buhi nga Dios, mao nga seryoso gayud siyang nangaliya. There was a sense of seriousness in his prayers. Ang iyang mga pag-ampo mainiton gayud kaayo, bugat ang iyang mga pag-ampo. Ug mo kini ang kinaiyahan sa tinuod nga pag-ampo. This is the nature of the prayers nga paminawon gayod sa atong buhi nga Dios, dili tab-ang ug dili malang nga mga pag-ampo. Now, wala but pasabot nga every time nga wala but ipasabot mga kaigsuonan nga every time nga muampo ta magsyagit na lang kita kanunay. Now, if you do this, makaingon ta nga kung kusgo nato atong tingog, God will do that. Dili na mo but ipasabot mga kaigsuonan. I'm saying that God desires us to seek with passion and trust. Kining mainiton gayud kaayo ang atong dughan nga nagasalig sa atong buhi nga Dios. James chapter 1 verse 6 and 7. Ang giingon dinhi, apan papangayua siya uban ang pagtuo sa wala gayoy pagduha-duha, kay ang nagduha-duha sama sa balod nga mosunod bisan asa huy pa sa hangin. Ang tawo nga sama niini dili makapaabot nga hatagan sa Ginoo sa iyang gipangayo. So, paminawon nato ang testimonyo ni Santiago mahitungod kang Elias. Ang giingon dinhi sa James chapter 5 verse 17 and 18. Si Elias sama kanato apan siya mainitong nagampo nga dili unta muulan ug wala gayud muulan sulod sa tulo ka tuig ug tunga. Ug unya nagampo na usab siya nga muulan unta ug ang langit mibubo sa iyang ulan ug ang yuta mihatag sa iyang abot. Now, bisan pa og sa atong pamati na dilatar ang tubag sa Ginoo sa atong pagampo, ang tawo nga nakasentro ang iyang kinabuhi diha sa Ginoo, magpadayon lang gyud gihapon sa pagampo. Magpadayon lang gyud gihapon siya sa pagyangungo sa Ginoo. Lucas kapitulo 11, bersikulo 5 hangtod sa 10. Ang giingon dinhi, ug miingon si Jesus sa iyang mga tinun-an, pananglit usa kaninyo moadto sa balay sa usa ka higala sa tungang gabii, ug muingon kaniya, bay, pabaylo akog tulo ka buok pan kay miabot sa amo ang usa ko kahigala nga nagpanaw ug wala gayud ako'y ikapakaon kaniya. Unya tubagon ka sa imong higala didto sa sulod. Ayaw na akog samuka, gitrangkahan na ang pultahan. Ug ako ug ang akong kabataan nang higda na, busa dili na ako makabangon sa paghatag kanimo bisag unsa. Sultihan ko kamo nga bisag higala kaniya, dili siya mubangon ug muhatag kanimo pan. Apan mubangon na lang siya ug muhatag kanimo sa tanan nga imong gikinahanglan, kay wala ka man maulaw sa pagsigig pangayo. Busa sultihan ko kamo, pangayo kamo ug kamo hatagan, pangita kamo ug kamo makakaplag, pagtuktok kamo ug ablihan ang pultahan alang kaninyo. Kay ang tanan nga mangayo hatagan ug siya nga mangita makakaplag ug ang pultahan ablihan alang kaniya nga magtuktok. So, nagampo si David nga aduna gayoy understanding sa iyang kaugalingon at tubangan sa Dios, nga tubagon gayud siya sa Dios. Adunay nagpadayon nga panghuna-huna si David upon the tension between the human and the divine. On the one hand, ang Dios balaan, perpekto ang atong buhi nga Dios, walay makasasala nga makaduol kaniya, kita dili ta makaduol gumikan kay makasasala kita. But on the other hand, nahinumduman ni Haring David nga gitubos siya sa Dios gikan sa iyang mga kasalanan. Wala na hinumduman, wala gikalimtan ni Haring David ang epekto sa sala sa iyang kasing-kasing. Mao nga naghangyo si Haring David nga limpiyuhan siya sa Dios o gilimpiyuhan gayud siya sa atong buhi nga Dios. Now, para sa tanang mga magtutuo sa atong buhi nga Dios, ang tanang mga dautan atong gidumtan ug ang ato gayud nga gipangita ang dagway sa Ginoo sa matag adlaw sa atong kinabuhi. So mo katoy unang punto mga kaigsuunan, ang pagka mainampuon sa kinabuhi sa tanang mga nagtamod sa atong buhi nga Dios. Persistent prayer, makanunayon nga mga pagampo. Ikaduha nga description sa kinabuhi nga nakasentro lamang gayud sa atong buhi nga Dios is that gipangita kanunay ang atong Dios.
The God-centered life presses hard in the pursuit of God. Mao kini giingon sa verse 7 ug verse 8. Nagasimba kanunay si Haring David sa atong buhi nga Dios. Verse 7. Apan tungod sa dako mong gugma, makasulod ako sa imong balay, makasimba ako kanimo diha sa imong templo uban sa dakong pagtahod. So, gitandi ni Haring David ang kalainan sa tawong matarong ug tawong dautan. Verse 6 and verse 7. Ang giingon diri sa verse 6, gilaglag mo ang mga bakakon, gisalikway mo ang mga bangis ug limbungan. Apan tungod sa dako mong gugma, makasulod ako sa imong balay, makasimba ako kanimo diha sa imong templo uban sa dakong pagtahod. So ang dautan dili dawaton sa Dios, gisalikway sa Dios, apan si Haring David nga gitubos sa Ginoo ug nagkinabuhi diha sa kabubuton sa Ginoo, makasulod siya sa templo sa Ginoo diha sa mga pagsimba ug tinuod gayud kana sa tanang mga katawhan sa Dios nga giluwas ni Kristo pinaagi sa iyang grasya. Ang mga katawhan, mga kaigsuunan, nabulag sa Dios gumikan sa atong mga kasalanan. Dili kita dawaton sa Ginoo, dulumtanan kita sa Ginoo gumikan sa atong mga kasalanan, apan gumikan sa dugo ug pagkamatarong ni Hesukristo nga gisaligan sa iyang mga katawhan. Gilimpyuhan sila, gihugasan sa dugo ni Kristo ug gisuluban sa iyang pagkamatarong. Ang buot ipasabot niini, napasiguli na kita ngadto sa Dios, reconciled to God through Jesus Christ. And that is why kung nasabtan nato kini mga kaigsunan, dili gyud mapugngan ato gayong simbahon ang Ginoo diha sa kalipay. Ang gihisgutan ni David niini ang public worship, the community of faith. Ang mga katawhan sa Ginoo wala na nagsanta iyahay mga kaigsunan. Ang mga katawhan sa Ginoo gitigom niya diha sa usa ka iglesia diin silang tanan magsimba sa Dios ug magtamod sa Ginoo ug magbayaw sa pangalan sa Ginoo together. So ang pagsimba di ay dili kana kabugaton sa mga katawhan sa Dios. Mao kana ang ekspresyon sa ilang gratitude sa atong Ginoo. Dako kaayo ang utang kabubuton nato sa Ginoo gumikan sa iyang kaluoy, gumikan sa iyang gugma ug kapasayloan ug kaluwasan, mao nga moduol kita sa Ginoo diha sa kalipay, diha sa pagsimba. Ug mao gayod kini ang atong nakita sa kinabuhi ni David, ug mao kini ang nakita nato sa kinabuhi sa tanang mga nakaila kang Kristo, ingon nga Dios ug manluluwas. So, gipangita gayod ni David kanunay ang dagway sa atong Ginoo. Bisag giluwas na siya, gipangita niya ang dagway sa Ginoo, ang kabubuton sa Ginoo. Gumikan kay ang tinuod nga luwas dili magtinapulan diha sa pagkabalaan. Nagyangungo siya sa Ginoo kanunay nga giyahan siya diha sa pagkamatarong sa Dios. Mao kini giingon sa verse 8, giyahi ako Ginoo nganha sa imong pagkamatarong. Ang giingon pa niya, himuang tulid ang akong dalan. Mao kadto ang pag-ampo ni David ug mauusab kini ang pag-ampo sa tanang mga nakaila sa atong Ginoong Hesukristo. Di ba? Usa sa gitudlo sa Ginoo nga pag-ampo ang kining giingon nga ug ayaw kami dad-a ngadto sa pagtintal, hinunua luwasa kami gikan sa dautan. Now, ikatulo nga description sa usa ka tawo nga ang kinabuhi nakasentro sa Ginoo mao kining iyang giampingan kanunay ang himaya sa Ginoo sa iyang kinabuhi. Mahadlok siya nga mapakaulawan ang Ginoo sa iyang kinabuhi. Gumikan sa iyang pagpakasala, mao nga ang tanang mga tinuod nga Kristohanon naglikay gayod sa pagbuhat og sala, gumikan kay gusto nila nga himayaon ang Ginoo sa ilang kinabuhi. Bersikulo 9 ug bersikulo 10. For instance, ang giingon dinhi, siluti sila o Dios, maunay unta sila sa dautan nilang laraw, isalikway sila tungod sa ilang kasalanan ug sa ilang pagsupak kanimo. So David was concerned of the glory of God. Nasayod si Haring David nga nasuko gayod ang Ginoo sa mga tawo nga nagpakasala. Mo gani nga miingon siya sa naunang salmo, kasuko apan ayaw pagpakasala. Now, ang kasalanan alang sa mga Kristohanon dili gayud nato kana ikalipay. Gikaguol nato kana ug atong gidumtan ang sala, gumikan kay gidumtan kana sa Ginoo.
Atong utrohon ang verse 4 ug verse 5. Ang giingon dinhi, Dios ka nga dili mahimuot sa dautan ug kanimo walay dapit ang kahiwian. Dili ka buot nga moatubang kanimo ang mapahitason, gikasilagan mo ang tanang mga dautan. Mo'y hinungdan nga ang tanang mga katawhan sa Ginoo nagpaubos gayon kanunay sa iyang atubangan. So, David makes it clear that their condemnation is of their doing. Ang condemnation sa mga dautan, naunay lang sila sa ilang gibuhat. Ang giingon din hiyo, maunay unta sila sa dautan nilang laraw. Isalikway sila tungod sa ilang kasalanan ug sa ilang pagsupak kanimo. So, wala gikondenar sila sa Ginoo, gumikan kay muraog ignorante sila, inosente sila. No, they were rebellious. Ang ilang kasing-kasing, rebelyoso gayon atubangan sa Ginoo. Now, the day of judgment will be a time in which God's justice will be perfect. Kay basin og dunay mga tawo nga naghuna-huna nga nakalusot sila sa Ginoo karon, pero sa adlaw sa paghukom ang tanan mga kaigsuonan himuong dayag sa Ginoo ug manimalus gayud ang atong buhi nga Dios pinaagi sa pagsilot hangtod sa kahangturan sa mga misalikway kaniya. Ikaupat ug katapusan nga description sa tawo nga ang kinabuhi nakasentro sa Ginoo mao kini. Nagdayig siya kanunay sa Ginoo. Gibayaw niya kanunay ang atong buhi nga Dios. Verse 11 and verse 12. Ang giingon dinhi, apan magmalipayon gayud ang mudangup kanimo ug mag-awit sila kanunay tungod sa kalipay. Ang nahigugma kanimo imo gayong panalipdan ug sila magmalipayon diha lamang kanimo. So, gi-contrast or gi-tandi na usab ni Haring David ang kalainan sa tawong dautan ug sa mga magtotoo. Verse 10 ug verse 11. Ang giingon sa verse 11, those that put their trust in you. In other words, ang mga dautan, wala nagsalig sa Ginoo, wala nagdayig sa Ginoo. Gidescribe ni Haring David ang mga magtotoo, ingon nga, malipayon, puno sa kalipay ang ilang kasing-kasing sa pagdayig sa atong buhi nga Dios. Kining kalipay sa tanang mga Kristohanon ang hinungdan niini duha nga gihisgutan dinhi sa atong teksto. Giatiman kita sa Ginoo kanunay, gipanalipdan niya kita kanunay mao nga nagmaya kita. Ang giingon dinhi mo, tungod kay gipanalipdan mo sila. Verse 12, gipanalanginan mo o Ginoo ang mga matarong ug ang imong gugma na nalipod kanila sama sa taming. Mo pud kini gitestimonyo ni Pablo alang sa tanang mga Kristohanon. Romans chapter 8 verse 38 and 39. Ang giingon dinhi, kay nakasiguro ako nga walay bisan unsa nga makapahimulag kanato gikan sa iyang gugma. Bisan ang kamatayon o kinabuhi o mga anghel o ang mga langit nung pamunuan o mga gahom o ang mga butang karon ug sa umaabot nga kapanahunan. Bisan ang kalibutan sa itaas o sa ilalom, wala gayoy bisan unsa nga binuhat nga makapahimulag kanato gikan sa gugma sa Dios nga naato pinaagi kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. Praise God. Walay puwersa niining universo nga gamhanan kaayo nga makapildi kanato mga kaigsuonan. I-preserve gayud kita sa Ginoo hangtod sa katapusan. Mo kini giingon sa John chapter 10 verse 27 and 28. Ang giingon dinhi, ang akong mga karniro namati sa akong tingog ug nakaila ako kanila. Ug nagasunod sila kanako ug gihatagan ko sila kinabuhing walay katapusan ug dili gayud sila malaglag. Walay bisag kinsa nga makailog kanila gikan sa akong mga kamot. Praise God. Walay makailog kanato gikan sa mga kamot sa Dios. Gumikan kay nailhan nato siya. Muna giingon sa verse 11, itugot nga ang mga nahigugma sa imong ngalan magmaya diha kanimo. So ikaduhang rason nganong dayigo nato ang Ginoo, gumikan kay nailhan nato siya. Nasabta nato ang iyang gugma, ang iyang pagkamatarong, ang iyang kapasayloan, giunsa kita niya pagtubos ug pagluwas gikan sa atong mga kasalanan. Kung atong mailhan ang atong buhi nga Dios, dili gayon kapugngan mga kaigsuonan, magmaya kita diha kaniya. So kung ang tawo, murag bugat alang niya kanunay ang pagsimba, bugat alang niya kanunay ang pagtigom sa mga katawhan sa Ginoo, basin og wala gyud niya mailhi ang Dios. Wala siya makaila
sa tinuuray gayod sa atong buhi nga Dios, gumikan kay ang tanang nakaila sa Ginoo, excited gayod nga musimba kaniya ug mudayig kaniya ug ibayaw niya kanunay ang ngalan sa atong buhi nga Dios. So ang pangutana niini mga kahigalaan, tinuod ba kini sa imong kinabuhi? Nagkinabuhi ba ikaw sa kinabuhi nga nakasentro lamang sa Dios? Ang kinabuhi nga nakatutok sa Ginoo, kinabuhi kana sa tinuod nga Kristohanon. Nagmaya sila sa Ginoo, nalipay sila sa Ginoo, o gusto nilang himayaon ang Ginoo sa tibuok nilang kinabuhi. Ang imong kinabuhi ba gidescribe diha sa makanunayon nga pagampo? Nangita ka ba kanunay sa dagway sa Ginoo diha sa iyang pulong ug diha sa pagsimba? Nagkinabuhi ka ba nga balaan? Ang imong kasing-kasing nagmaya ba alang sa kahimayaan sa atong buhi nga Dios? Gidumtan mo ba ang sala? Padayon ba ikaw nga nagadayig sa Ginoo ug nagmaya diha kaniya? Hinaot nga ipakita sa Ginoo ang tinuod nga kahimtang sa imong kasing-kasing. Gumikan kay wala nay laing description sa usa ka tinuod nga Kristohanon. Ang description sa usa ka tinuod nga Kristohanon, nagadayig sa Ginoo, nagamaya diha sa Ginoo, nagkinabuhi nga balaan sa iyang atubangan ug nagbuhat sa iyang kabubuton. Mao kana ang tinuod nga Kristohanon. Kung dili ka na ang description sa imong kinabuhi higala, gumikan kay nahigugma ikaw sa sala, galikay-likay ka sa pagsimba sa atong buhi nga Dios. Honestly speaking, dili ikaw Kristohanon. Wala ka nahisakop sa gingharian sa Dios. Naa pa ikaw sa gingharian ni Satanas, gingharian sa kasalanan. Hinulsuli ang imong sala karon higala. Duol kang Kristo, pangayua kaniya ang bag-ong kinabuhi, bag-ong kasing-kasing. Saligi ang dugo ni Kristo nga igo na aron mo limpyo, mo hinlo kanimo ug mao kini basihan sa imong kaluwasan ug kapasayloan ug pangayua sa Ginoo ang pagkamatarong, ang bag-o nga kinabuhi. And the good news is this, dili kaniya balibaran, busa, duol sa Ginoo karon kay basin ug ugma ulahin ang tanan. Magampo kita. Salamat o Dios sa mensahe nimo niining taknaa. Hinaot nga nakigistorya kadto sa mga katawhan, gipakita nimo sa matag usa ang tinuod nga kahimtang sa ilang kasing-kasing ug hinaot nga maalarma sila ug mudangup sila kanimo o Hesukristo alang sa ilang kaluwasan. In Jesus name we pray. Amen. Daghang salamat sa pag-join sa atong pagpamalandong niining taknaa. Ang Dios magapanalangin kanatong tanan.